Guys, kadako gid pinakadako ri siguro ro ng adlaw ang dagat guys, or dili ugma guys, kay nanahing sulod na gyud diri sa mo ang taas guys. Diri may matulog guys ha. May gani kay may gani guys kay adlaw buntag siya guys, alas 6 alwa pa alas 7 ron guys. Kay og nagabi ini guys na mga bungkag gid ming gabi guys. Adlaw ang dako ron guys. Atong una gabi ang dako, karon adlaw. Tanawa guys. Pwede nang adiri maligo. Adiri man may manghigda guys, usahay basta na si Yuri ug si Raven. Sa manglaag sila guys. Tanaw na to sa gawas guys ha. Una man siya diri, murag na lalom naman ni diri guys, ay gumikan pila na may katuig diring puyo. Mga gaedad pa si Yuri og 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 o mag-unom naman siguro may katuig diri guys. Morning sa sulod sa isa ka tuig na adyoy panahon nga musaka ang tubig ni guys. Morning nagabok na gini siya guys. Murag hinglusno na ni siya diri dapita. Hinglusno mo nang diri siya ang una na sudan og tubig and didto sa daplin wala pay tubig guys. Ipanguhaan na mog bangko ang basura guys. Maunang narang among bangko guys ug gibutang diri guys daplin. Mao nang diri ang naunang masuddan og tubig kay hing baba ni siya kay gabok kay kuan magud ni guys, kahoy ra among gibutang. Nagmahay gani ko kay nganong kahoy ang gibutang, may pagisiminto na lang ni tanan guys. Ang diha guys o siminto man diani guys diri dapit guys. Ang ref na mo diha guys. Among ref amo ni siya guys. Dayon tanaw na to sa gawas guys ha. Inang hagi guys. Mao na siya guys. Muni diri ang amo ang kahimtang sulod sa isa ka tuig. Mutaas gid siya guys. Atong isang tuig ning taas na ni siya. Karon ikaduha na nga hingsaka na po diri sa amo ang taas. Pwede na dagat hinuon ni siya guys. Pero siyempre mga kabalayan gud ni diri guys. Naa gid diri ang mga hindi siya limpyo kay kabalayan sa una dagat yun diri sa una guys. Gibatuan mao nang nakapalit mi diri na mo na diri mi nakapuyo, nakapilit mi gamay kaayo nga pwesto. Ani guys kinahanglan gyud ni siya og among isiminto guys. Mga liwas birthday siguro ni Yuri guys, amo ning ilisan og simento. Ug maora to guys, daghang salamat. Amo ni amo ang life diri sa amo ang gipuy-an sa Seren, sa kuan man gud ni siya government area, sa gobyerno dapin og dagat yun siya sa una. Thank you for watching.